Igo raman ako sa bunan. Ayaw ka ulaw. Sige, harmless man ko. Yan ang nahorny man ko. Ganina ra ko sa ilawom sa sapa. Maayong hapon sa tanang nagtanaog na minaw sa programang X-Rated. Sa inyo po diha Tita Diwata og Kaplodi. O sa inyo mga kaubanan diha sa stasyon sa XFM. Ako rin si Sofia, 29 years old. Diri na po nagpuyo sa Tacloban. Dili ko diri gipanganak pero taga diri ang akong nauyab nga si Felix. Nag-live-in mi karon. Og wala pa mi anak karon Tita Diwata og Kaplodi. Tungod lagi kay naaman sila kaugalingong balay. Nihangyo po ng iyang mama og papa nga diri la sa daw may magpuyo sa ilang balay. Niuyo ra pud mi kay dako pud og tabang. Kay dili man pud dako ang kita sa akong bana or ka live-in partner. Maayo man ang mga batasan sa iyang ginikanan, pero ang ako lang yun Tita Diwata Kaplodi. Kini nga akong ugangan nga lalaki. Kay murag, lain man og taras, uy. Murag na may pagkamanyakol. Og para makabalo mo sa tibok nga istorya, dinhin na ako sugdan. Matulog ko sa trabaho. Amping na lang diri ha. Sige, ako niya bahala diri kay manlaba pug ko, uy. Napatong kuan nimo? Santon Plus Coffee Mix? Katong bago karon ba? Santon Gold Coffee Mix nga naigluta tayo ng collagen. Sige na kay. May na lang, dili ta mahagard. Hurot-hurot sa mga butika karon. Mao gani no, paliti ko daan, 5 na kabuok. Okay? 5 ka karton. O sige na. Sige na. Pag na ako'y sobra, ako na lang unumon para sa imo ha. Ay, salamat kaayo. Sige, amping ha. Nagkaon naman ka. ka. Gusto ka magpagwapag yun ba ha? Alangan, maski pag na ako sa balay, Felix, di ko papildi in town. Ikaw mahagard. Dagan na kayo maibog ni mo anak. Kaya sige na kag-inom og Santon Gold Coffee Mix. Ikaw lang. Muhamis na imong kutis. Ikaw lang akong ipagwapahan. Wala na ilain. Sigurado ka? Ikaw lang. Og di ko gusto, bitaw nga, kanang magpalusyang-lusyang din ha. Kay, di ko gusto nga kay nang ngita pa kaglain. Bisa pag-unsa ka diha, di jud ko mangitaglain. Tungod kay ikaw ra ang babae nga akong gimahal. Butbut jugay ka, butbuton jugayo ka. Relax, basig na late na kasi mo trabaho. Sige na. Pagdali natin to, kinapaabot ng motor. Sige na. Sige na. Uli ha, chat dayon. Sige na, Sofia. Ikaw na bahala diri nila Sofia pa. Sige, walang problema. Laba ko dagang kay kog bulingon gyud. Subo-subo na yung tubig ron. Usog na itong ulan gabi mo nang medyo baha. Diri lang ko sa kilid. Paglaban na lang po din ako mga habol ni na mama ni Felix o papa kuan. Tulfo. Diri kong plaster, be. Ay! Naman si Papa ni Felix? Ay, Tay! Nalagi ka diri, Tay! Okay, akong gikuha ng manok. Giligo ni mo imong manok pang sabong? Okay, ganan mo siya maligog sapa. Ako siya niligoon ng manukan Sige, Tay. Malaba po ko. Dagang kay kog bulingon diri, Tay, oy. Sige. Tunong man yun ang yung mga laba ko, Kapila na yun ba? Ikatulo na yun ang gitunong-tunong. Pag maadto ko diri sa sapa, napo na siya. Magligo-ligo na yung manok. Yung magpatok. Nabi unta ibilangkad. Kay kaplastar ko sa planggana. Kipi na lang nina ako akong tiilbi. Kadakog tapay anig akong manok, oy. Tila-tilaan gina ko ng tapaya ba? Sadaw? Tiguangan ni, Di ko gunahan, yung tiguangan ni. Kaya feeling yun na ako murag, lain yun nagtaras ay. Manakisong tawanan ni, Kung kining manok, mamahibog ko siya kabadji. Ha? Ako ginilipayo ni manok at tila-tilaan lagi na kong taman. Samot nakaturbo ko. Tawanan ni. Grabe. Magpa-sounds ko habang panglaba ko para ma-enjoy ko niya. Dili ko bation kining kakapoy. Maala ka sige kay istorya din na. Sige mo na siya glili, Sige mo siya glili sa bilahan, Kadakon sa langob ring dapita. Si Wawa. Tay, wala ba ka nang humandiag labata? Ay, kining ligo sa imong manok, Tay? Wa pa daw kay
Wa pa siya nahuman, gusto pa siya maligo, kay panagsara ni maligo akong manok. Oh, mao ba tay? Oh, sige, sige. Kahami sa paa siya kong manok. Punta ka, tarog labaan ni, uy. Turbo. Oh, Turbo supplement for men. Mapalit sa mga butika nationwide. Sukad nga napansin ako nga tagapanglaban ako, muli-li gyud na akong ugangan nga lalaki. Murag na jud ko'y feeling nga murag lain jud ba. Mo nang dili gyud ko komportable basta na akong ugangan. Dili po na ako masulti sa akong uyab kay basig magkagubot. Maong gitago na ako. Basig paminaw ra pud day na ako. Kanang, napansin gyud nako ba? Nga? Diha day mo nagpuyo day, nakiipon day mo sa balay day nila Felix D.I. si mong banana Q. Oh, kining hangyo man gud yang mama nga diri lang usa mi kay gamay pug sweldo ni Felix manggod unya dako po kay nagkining kuan kining budget. Hala, no? Yes. Ay, Ano man di ay? Nakichika sa imuha ba? Sus, kasayo. We're friends naman siguro, no? Ah, sa'yo pa kayang chismis. Sige, unsa man na. Kasi gamit yung mga sabon, be, anong gwapa man kay ka, anong hamis man ikaw, be. Ha? Sus, Sabon imong gigamit o nakiginatumar? Waoy! Tana magtumar-tumar. Clear Skin Herbal Soap. Ipanabi Clear na Skin dito. Herbal Soap? Oo, ipanabi na Hala. dito sa imong mga friendster. Aso mo na mapalit, day? Siyempre, sa butika, lain pug sa Sa hardware. hardware. Sige, Clear Skin Herbal Soap. Unsa may tatak-an na? Yes to health, ana. Ay, naku. Bantog ra. Gwapa kay ka, puti kay ka, day. Ikaw pod. Ay, dili man ikaw ako. Ay, normal akong pagkaputi. Unsa di ay na? Up. Up ni nga may Mo kataw. di ay. Basta gamitin ng Clear Skin ha. Unsa na ka oy? Uy, nakichika sa imo ba? Oh, abi na kumora to. Nakichika bell sa imo ha, Auntie Kels. Sige na, Auntie Calls. Ani ako chika sa imo ba? Mm. Kanang, ayaw kalain ha eh? Unsa man? Kanang, amping diha ba? Sa amping, oy. Sa may ampingan ako. Nga? Kana ganing papa ganit ni Felix? Oo, anya. Unsa man ang papa ni Felix? Giilabayan ng manyakis diri sa lugar. Sa? Dugay na ba ko din nagpuyo, no? Daghang mga nareklamo ana ultimo nga atong mga silingan. Iyang panghikapon ang paa. Manilip pag yun na siya, sigig pamaklad. Kabantay ka nga. Dako na kinang mga bujinggit sa siyang mata sa una. Pag sure, oy. Oh, manyakis kay na iyang papa ni Felix. Uy, giilado na ginaba sa papa ni Felix, manyakis kay na. Mo ba? Day, ayaw kumpiyansa, day. Uy. Na. Kumpiyansa ka na manyakis kay na iyang papa. Nay! Abama ni Felix. Oh. Dali. Sige, paminaw ang chismosang daga. Day, diri lang ko, day. sige, Timan Nay. Timan ito kong giingon, day, ha? Sorry mo, uy. Timan itong akong giingon ni mo, day. Sige. Salamat ha. Nasya ko sa giingon sa babae nga among silingan. Hinuon, makaingon ko nga, arangan magyurigitsura ang papa ni Felix. Kaya naman ni sila dugo nga Kastila. Pati sa Felix po, gwapohon yun ni sila. Pero dito lang ko nga nakurat nga usa na ni ka-retired chicks boy ang papa ni Felix. Asa man to akong basket sa pamalingke, be? Ma, dere ma oh. Dere. Kanang mo to sa ko dito sa palingke, kay magpalit ko kanang sudano na tuon niyang panihapon. Oh, sige ma. Kining unsa man ubanan na lang ta ka? Dili na, kay napagkuyapiton nga importante kay mubayad ko og bill. Onya, ikaw lang siya bahala diri ha, kanang maglungag og ganon. Ay, wala na problema ma. Sige kay matupog sa pa kay tuk maligo sa balon. Nindot ito kay tinaw niya bugnaw ang tubig. Sige. Ay, katog na magid uy. Katinaw gid buyag-buyag sa tubig din hi. Manabon ko. Hugasan ako na akong tabadiday. Sabon ko. Baho na gidi ay. Ay, Bubuo na- Sophia. Ay! Hoy! Tay! Pagkuratan ako. Ganina na day ka naglaban, eh. Naligo ko, tay. Ay, namana magugko sa ilalom. Naman na ka diri, tay. Abi na ko ga,
Dako kang kinasyon nagnganganga. Nakita ni mo akong kukulala, tay. Wa Magilis dito kinasyon akong nakita. Dili to, tay. Kukulala to na ako, tay. Kadali lang. Ang laina ni mo, tay, oy. Ano di man ka naman nga? Sa dagat raman nating pana. Magbuot kag mamana ko diri sa sapa. Kani ko gusto ka ako'y sabon, ana. Uy, gusto tay, ka. uy, tay. Ikaw ha. Ay, dyan pagingon, ana. Kabalo na ba ikaw sa mystery ni mo? Ano tayo, playboy ka. Nagkakagipang angkan. Tuo ka ng mga istorya, ha? Uy, tay, Gusto nula ka, na. Uy, ako'y sabon ni anang imong kukulela. no thanks. No thanks na. Nakasabon na ko. Nahumot na siya. Sige na. Ay, kabalaka, dili ko musaba siya akong anak. Sige na. Igo raman ako sa bunan. Ayaw ka ulaw. Sige. Harmless man ko. Yan ang nahorny man ko. Ganina ra ko sa ilawom sa sapa. Mau ba? Oo. Kabalo ba ka? Masay mo nakita. Dugay na kong mangingisda sa una pa. Maunang naiga. Bubbles din ha. Oo, okay. Kabalo ba ka nga? Mamana ko sa una. Unya? Mutunga na lang ang isda. Ako di pa ko mutunga. Oo ba? Oo. Ganina ra ko diri sa ilawom sa sapa sa may ilawom sa bato. Nakita na ko pag sabon. Masay mo nakita. Dako kayong taklubo. Unya, unsa pa? Dako kayong kinasyon nga nagnganganga. Unya, pink pa, pink. Lagom-lagom. Saban, ako siya bunya na nakakita na bitaw ko. Ayaw lagi. Ayaw lang, Sige tay. na. Ayaw lang. Ayaw. Ako lang. Nakalaban ako. Ayaw lagi. Ay, tuklot ka. Turbo. Oh, Turbo supplement for men. Mapalit sa mga butika nationwide.